Hi guys, maadong buntag. Kung pwede guys, si Ruby Provinciana. Ba naghang prinsesa guys na mapay pagbata kay sige ni sagpa-signal dari sa Seoul kay naay signal da manguhami og manginhas mi. Ba na akong prinsesa nga manginhas ning duha. Tadli dito ta. Dito. Ida guys, nala ko nakuha guys ya. Hindi nga ni bitaw na. Ang tawag dani dari sa Cebu guys, litob. Kanina anak ko nakuha dia. So nagdako og sudlanan. Ani. Ina dako dai. Oh, dako dia. Ay sige ito. Dako. Ini orang ina anda mo ihi ba na siya? Guys, yes, nawi dako guys. Ay paborito ni Cristel. Ada dagan ni. Tapos. Kita mo serious siya ba? Guys, mga ako kamunggay guys, ahang isa gold di andaghanan nakadug ahang kuan kanang tangad. Diyan lami man pud ni sa butangan og tangad. Nauto na ni guys kay na may daghang kadug mang ngadyo dari kamunggay. Tapos bikas nauto na halos udlot na lang may mabilin. Grabe po nang manguha dari kay halos udlot na lang ibilin to na guys ay ahang mga tanom dari na matareng aram ka cute guys hindi hang buwak yan apoy daghan sa kuan ang hang bato na aning buwak na pod na yung mga gagmayng batin-batin ya patula nga Bisaya to. Sus grabe ang manguhag mga kamunggay dari. Halos hudto naman nila, halos udlot na. Haros na ko og kamunggay. Kaya ang isa gulagi dito sa hanggi kinhasan ganiha. Kare dia. Kay ko ani guys, paborito ni Cristel. Mamalit mi sa una nga guys sa Manila. Jarang mahalag ato ang kilo. Diya mala mong paniud to kay wa na gud guys, wa na mi masimo. Kay so ang anak ko sa Dumaguete kay exam man dya karon. So man dito nagpa-signal kay arang sira lagi kadug signal dari. Mamasahe pa mi 20 og mag bus mi murag 25 ang kuan kanang series. Ja 20 ag jeep. Manang balikan na mo so 50 na kaming dos Cristel. Ja na ano yung masagap-sagap na mong signal dito dapit sa bye-bye. Say mag-signal siya. Luilay kay guys kay alas 3 mamata na siya magpa-signal. Kaya nalagay yung module. Jadi pa. Yan na guys, naluto na di Kami kayo na sabaw ani. Favorite kay ni Cristel. Kami na sabaw. Tambok lagi sa kuan hangod. Yan na guys, mukha nagahang prinsesa. Kaya dyan yung paborito. Tilawin ko ng sabaw, naklami ba nak? Yung paborito man na nimo. Pinangga man ni Hajo ni ang prinsesa guys. Bisag sabaw ra na siya, mukha na siya. Kuan saging na tambok siya. Pakita na. Sikan ang ganian Kana. Yummy. Kaang karong tambok.
Ganahan din na sila basta sabaw. Yummy. Yummy. Mga unta guys. Yaunta guys. Zip on naman siya. Kapit na ba ka mag-vaccine?